presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigya po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon, pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga bibot. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Bibot. Kini ako problema bahin is kahimtang sa kong asawa nga dunay sakit pa taon. Kung ano problema ko ano no? Inaniwan ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Kanta ko. Oy, binadali! Ang sus di may. Hindi Bitawa pa kay kapataw kanana dai ko tumakyak ni. Malibad ako di mo. Sumayog yung permi ka man ni dinida. Lingaw-lingaw ko. Tingog tab sa 1 second. Nung kalingaw-lingaw ko dong dro kay saon nga kini ako asawa taon do na pa gipamati taon mo. Kanta ko eh. Okay? Okay. Inday paghinay-hinay, kuyaw karon ang kalibutan, sa silpon ka magbantay, na ang tanan dihang binuang, kung dili ka magbantay, magantos ka dili madugay, ug sa imong pag-inusara, magahila ka, ug magamahay. Oros, matud lami ang gugmatay, ang unon ni Momokuro. Ang mga halok, aroy, ang magagakos, ahay, lami kiniinday, apan paghinay-hinay. Sorry kay Dam Bro, nga mo rin medyo pagaw-pagaw ko kay... Inday ka pagpantay, aning mga laking gagmay. Kalira ni mong madakpan, sabig mahiraman, yang lagay ay lang mo pala. Ayaw na yung pilagay doon sa Tagalog mo na. Tagalog na yun, butang lagi. Oy, salamat kayo dong ha, salamat kayo. Sorry kayo nga medyo paggaw ko kay gikan ko ditanaw sa drama nga sa tanang bakak, ikaw ang tinuod dito punta. O na nga medyo nindot man, niabiba ko dito mo, napagaw-pagaw ko. Halingaw kay ko nilang Consel Francis Paris dito. Og ni Inday Ingrid Bertudaso po nakitaan man ako sa personal. Sila si Inday Carol, kitaan ako Jeffrey Gabuda ng Janjan Lara, Cecil Cabrera, kitaan ako dito nung daw. O mauna nga medyo pagaw-pagaw ko. Salamat kay dong daw ha. Ay lagagulay mong pagaw nang mawara man na. Mawara ni kundi na ta magsigit-sigit. Ay ako may labay. Luyas kong asawa. Yapyugo naman taon kay lawa. Day, dara ko diri, day. Day. Asa di ka? Dara ko diri. Alisa. Alisa ba? Pagkaparaygo ni asawa ha. Pero di may matang, di makakita sa akong kaanyag o kagwapo. Ay. Ano ka, ha? Dong, bot. Bot nilong tani bida. Day, ay kaduang sang pit ko nga day. Kilain kayo paminaw, marag bot, lain day. Dali, ipaliwag ko kuan. Oo, sa panay.
Palihog ko kaut sa kumbuko-buko. Katul kaayo. Ito yung prakaw sa buko-buko. Taon ko itong kabot-kabot. Asam na ito, ha? Katol kayo, probida, eh. Kami itong iring, eh. Milaya, susad. Ako itong gipakaon ganina kay siya mo ipakauton ako kung kaktol na yung buko-buko. Sapa, uy, hanggaw gyud ka, uy. Tinang hanggaw ko taon. Unsa man di ay atong ang gibati ron nimo diha, ha? Ang bata ni Dong, uy, wa kong kasapot. Luya ko, pero murag lami ikiat. Day. Ay lang sa pagkiat, ay. Bisag kakiaton ko. Nya, ang sao taman, ha? Mana nimo nga ang sao na nimo nga naglisod bataon ka pagbango diha. Ay ito tuyo kag gala ito nimong bangko. Sa pagkiat man noon ka. Ahak, bayani. Hingga lang yan, tanaw TV. Kana may father's wife. O, Kapoy na kaya akong pamati, sige duwa aning scatter, uy. Sige, mura kag mapindig. Sige, duwang scatter, probida. Wa mong kuilingaw. Alam di ay, bida. Maray pirmi kayong luya ng imong lawas, kay tungod na ng imong sakit. Kay wag yung tingali kay tugtog, tungod na ng pagsigi ni mong duwang scatter, no? Kada mo duty ko mga gabi, tagdugay kay kamatog, no? Katura manggong panggabi, imong duty good. Wara ka, bida ni mo. Pre Tatong. Dalisa, mistorya ta. Nga naman, pre. Yeah. Nahuwat na tos pari mo, pre. Lagi, ganina na itong naguwat na to. Nung sa mo kay. May tanong to ta. Sige. Day! Gayat! Malakaw kami sa iyo, si pre mo. Si pari Tatong, ha? Ato bila pre mo. Day, naunsa nun sa ka. Mari, pre. Naunsa na, pare. Unsa na siya taon, pre. Luoy kayo. Day! Pre, may sakit na sa pre. Ito ng bihano, eh. Bida. Kayo sa pre, ha? Ako sa taon. Kayo doon sa kayo. Kung taon sa niya. Sige, pre. Maghuwat lang ko. Ang gahi, bida. Naunsa mo ka, eh. Dong akong kamot di na maliho. Sure, di maliyo ko taon. Di lagi. Kay masay ibe. Basta ulian niya. Kaya, naunsa mo taon. Ako sa taon balikos, pre Tatong, eh. Agay. Sakit na po sa awa taon. Pre, Tong! Pre. Una lang dito, muapas lang ko. Kaya ako siya nang tumanon akong asawa, ha? Kaya murag nanggahi mong kamutari. Uy, sige, atake na, pre. Si Bako taon, pre. Si Bako taon. Ipa-check up lang, pre. Muta din bihana, pre. Daghan mga taon ni siya mga sakit. Ako sa rin timanon ka dito ko asawa, pre, ha? Ingnalas, pre, muapas ako. Musunod lang ko ni mo. Sige, pre. Muhuwat mo yung apas na. Oo, lagi, pre. Saan ko kay sakit ni mo asawa, sa? Balik ko na ko, be. Cellphone lagi ka. Ikaw ka kay di maliyok yung mga kabot. Di bitaw malihok ganina. Karon wa naman. Ako nasang tiil ang di mo lihok. Handa doon ka hospital na yun para tanaw ka sa doktor kung saan yun ang sakit mo. Ayaw na lang. Sa may makuha na to anang tanaw, uy. Ipa-sick up ba? Unya na ng sick up. Unya na tiwason sa lina ako kay basig makadaog ko ini ron. Oh, nung sabi ka niya. Ay, no, nag-scooter mo lagi ka. Kidot, biyataw ni mo. Nakasabot ko nga murag di gusto kang usawang mulakaw taon ko. Mautong napasakit-sakit din siya, kulbaan sa dayon ko. Kay ingon ba siya di malihok kayo mga kamot. Pero pag-abutan ko dito, nagduwa man yung scatter, giilan ko sa kanaan. Punya. Ganyan pala ang umiibig. Lagi ka na Awan na nasa sa isip. Kanta pa. Lagi kita Ako sa ngay ingon be. Aking nung mulakaw, muapas ko na lang dito. Tanaw na ito kung saan sa diskarte ang tawana. Day! Day! Okay naman ka no. Mulakaw sa ko ha. Bato ko silang pare mo. Kaya tuwa sila ito ako mga barkada. Agay! Nung saan ka? Ha? Kalit isakit akong o. Ibunal na. Ha? Bisakit imong uday? Udo, agay. Ay. Sakit, agay. Agay, sakit na sad. Bisakit imong o. Nya ibutian mo imong gunitan. Sidang Ha? Unsa na sakit mo runner na? Ano man itong? Midagan ka sakit mo sa nya midagan padungsiyan. Unsa man siya? Idagan lagi. Mao nga, ayaw lang una kong piyae kay basig mo sakit na sa digbali ka. Bidong ang ginimbahan. Agay na nasad awa. Agay.
Ayaw na paglakaw ako. Ano, di Basta mo- kinigbalik ni mo. Wa na ko. Sawan ako, ha? Kaya nga, huwag mulakaw ko, asam na ka. Dili na mo ibuta kong ipasabot. O ya, unsam na imong giingon nga basig wadag, ha? Asa lagi ka? Dili ba, ang buta ko ipasabot. Basta kinigbalik ni mo, patay na ko. Kay wa may makatabang na ko kung mulakaw ka. Ha? Mao nga diha ka lang, stay put. Ayaw paglakaw, bantayi ko. Oh my God! Naunsa ka bibot? Paita rin pasawa na eh. Hanga naman. Ano nga, murag artistahon mo kayo? Ano nakasulti man ka, ana? Di ko mulakaw, kay mudayom rin pasakit-sakit kung mulakaw ko. Ay, basin tinuod na may sakit. Tinuod yung taon sakpan na ako nga di tinuod. Ha? Naunsa man di ay? May anhim ko sa akong bahay taon ganina katukumpare na ako ba. Padtuon ko sa among usa ka kumpare. O niya, nanghin ko niya tarong. Nagpasakit-sakit bandayon. Akong giadto, kung naunsa siya, di ko no malihok iyang kamot. Kay giatake ko no siya. Aw abi na ko giatake. Pero maingo man siya nga di malihok iyang kamot. Mauto nga, wala ko mandayog lakaw. Kay dili man siya pabiya na ko. Paglakaw sa akong mga kumpare, naunsa bang nagduwa manog scatter. Mao ba? Oh, marang tuyo niya nga, di gyud ko malakaw day. O, kung nagduda yung kada na doktor, ipa-check up. Nya. Bedbayan nga sa taon ka. Nya di tinuod ka doon sakit. Inartista lang. Paitay. O, hadlo ka. Ingna nga kundi ka man maundang anang imong koan kabuang. Tinudon tamang gugagda sa ospital ba? O kung mamatud-an nga wadyo kay sakit, nagpasakit-sakit ka lang. Aw ingna nga palayason katika din he. Palayason ka din he. Oo, tunay no? Naon ako na. Pero ganong nakalaag malagi ka? Ha? Waday magpasakit-sakit siya. Mianin mo din eh. Oh, pag-anin ako na kay bawa man to siya nga moanhi ko nimo, mautungwa magpasakit-sakit. Kay naam ko ituyo nimo. Kay markada pa rin, na. Tuwan sa to, abot usang sakita rin iyang ipakita din ako. Pero sige lang ngay ha. May nahunahunaan ako nay. Sige, aray na ko nay. Asa day tadong? Asa ning atong gisudlan? Juan, building ni. Nadi ni ang klinik ni Dr. Piña. Piña? Ni Dr. Alan. Nadin he o si Ma'am DC mo yung atiman na to. Mana doktor kani, mo ni doktor nga klaro kayo. Kinsa? Doktor nga klaro. Dr. Claro? Oh, doktor nga klaro. Mag-unsa man ta siyang klinik? Ipa-check up ka. Ha? Oh, ha. Ipa-check up ka na yung sakit. Kay way klaro. Musuol, mulakaw ko, basta barkada ko katuan, pero dili. Di yun musuol. Huh? Bawa gilin ako dahil nga nagbinuang lang kagayang ha, awa. Imo lang kong gilad, di nagkapuyos tumbay day. Playason yun tiya, playason. Ha? Oh, mau na. Siguro yung doon na sakit ha. Kay kunwa, pamutos lang daan kayang. Dung. Kana manood sa klinik. Sige lingko diya. Kay, ato na ko doktor. Mo ni ang klinik. Oh, Mura klinik. lagi ning opisina. Ay, pagbuot kay, iyahap ni. Klinik ni doktor. Oh. Ano doktor ay. Morning, Doc. Doc, good morning. Good morning. Unsay ako ikalaga ninyo, ha? Doktor Ungo, ang siguro, lain kay tigog. Kuan, Doc, pasik up na ko ako asawa, Doc. Kaya nga nun, usap ni siya, ha? Sul-sul yung sakit, Doc. Labi ng mulakaw ko, musuol na yun. Huwag di lang ko mulakaw, di yung musuol, ha? Uy, mau ba? Lupig ba na patulong kay musul-suol? Ha? Patulon? Di man ko patulon, Dok. Dili man. Wa man kumingon nga patulong ka, Mrs. Ang akong giingon nga lupig pa'y patulong sa imong sakit. Kaya ang patol, musuol man bisan usang urasa nga dili ka may baw. Pero kanig imo, musuol man nga, mulakaw imong mister. Ang sabi sakita, Doc? Ang sakit na rin? Ang kaning iyang sakit, maon ni gitawag og laaganis-silusis. Nga, Dok. Oh, laaganis-silusis. Alaaganis-silusis? Oh, ay kabalaka. Usara na ka injeksyon. Patay ang kagawa na. Ug di na musugmat imong sakit. Injection, Dok?
Oh, pero kausara ni siya. Huwag mo balik manggani aw injeksyon na nagtagbalik. Kadiyot ka kay waon akong injeksyon ha. Kadiyot. Ano ka? Ni puti yung tao na imong kalibutaw. Imbis itom na, ha? Luspar kag mayo kaya, ha? Ngano ka? Gani, mao ni ang dagom ha. Kada ko anak dukoy. Ha? Muram nag-alambre. Pareha si kadaka sa among ayayan. Ay, kabalay ka, misis. Di ni mahurot og tusok. Mga tunga naman, tunga. Asa na? Muram nagduha kadangaw ang gitas undok. Sos na unsam ka, Di lagi ni tusok tanan. Katunga na matusok ka na. Noo ko kataas. Taon, sos, masang di lang na importante gumayo ka. Kay dako, tagbayad aning imong tusok-tusok. Dili dong. Ang tinuod dong. Dili Asa? tinuod nga doon ako'y sakit. Ah. Nagpakaaron ingnon lang ko nga nisuol lang akong sakit para di ka mulakaw pero wa ko'y sakit. Rubida, dahan lagi ko. Buot mo ipasabot nga, pike ang imong sakit, ha? Pike ka na, ha? Oo, dong Di bipod. tinuod ang imong sakit? Oo, Fake? dito tinuod piki rato. Bubuya gini mo, eh. Nahibaw ra ba ko sa akong kumpare nga may ubos sa taon dito na kung di ko moadto. Kay maayo lang ko nung konsulti, nga di ko moapas. Pero di ko moapas nila, kay mudayon ni kagatakitaki, ano mo sakit. Oo, lagi dong bibo, tinuod na dong. Pasayluang gani ko. Dito tinuod nga may sakit ko. Piki na gitong ako pagpasakit-sakit. Mao nga, ayaw na tao ko pa yung kaya na dong. Uy, taas kay na, mamatay ko na dong. Ay, kabla kayo, bugala ka. Kung peke man imong sakit, peke mo sa yung doktor akong gipanhi. Ha? Oh, peke na. Sige, pre. Salamat kayo, pre. Ha? Pasensya kayo, pre, ha? Pasensya kayo. Dahansol taon ka, pre. Sorry kayo. Okay ra, pre. Oh. Nakakwarta sa kong gamay. Okay na. May linig eh, sa mag-drive mo ka palabal. Driver na kaghabal-habal? Pasensya na, ma'am. Kano na matudaan na yun, nga tinuri mo sakit, ya? Ha? Unsa ba atong sabot, ha? Di ba niingon ko niyo, palayason, tika! Ngayon niya akong problema taon, kay abi na akong mausab na taon niya akong asawa, pero maom lang gihapon, magsakit-sakit man gihapon, pero kuyawan ko kay mamuwa pag yun, kay murag tinuor yun, mura sa giatake. Saan ni nako, bam? Ate Pres, palihog, tabagi ko nimbo. Wa ka kagina niyo, pasakit-sakit, kung mulakaw ay mabada. Tabagi ko niya, bi, o saya akong buhaton taon na ni, kung ka mo ipasultihon, bibot. Salamat kay Lord. Ay nga daw. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Thank you sa tanang grasya, Lord. Salamat kayo. O sa tanan na to, mga barkada na to, diha, nga naminaw sa lutupan. Wag yun. Sa kwan sa nabugho sa Fernando. Oh, Si Barangay Captain Amay Sibial o si Pedro Sibial. oh. O gabi na ni kwan ni Dondon pahuway ba pabalik ko na Pahuway na, Don. Pahuway don kay unsin booking anak nya di man pahuway Dondon og si Delia. Pahuway na, Don. Nagkagagan. Oh, si Roman. Joke na, Don. Don, basig, binuara biya tao niya mo, Don. Ya, sa tanan na to, mga kaigsunan nga namati na to, karon salamat kayo. Ate Jijen! Yes, Kuya Alan. Mga mama, thank you kaayon sa inyong pagpalit sa Don Pepe Tablia, ha. Taas ng energy, happy pirmi inyong mga bata. Ilabi na, ikanto nila sa eskwelahan. Unya, para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, ugom-ugom sad mo sa Diamond Yema o BMS Special Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami kay na ato ang kaping matapang Don Pepe Tablia. Lami kay na mo na imnon sa mga bata padong sa eskwelahan. Kita mo dagko padong sa trabaho. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban may atong imnon kanang Sid Panyawan Coffee Mix kay mo ni the best kanatong imnon. Unya ka mo kon maginom-inom mo Tasty Fish Cracker pudong inyohang sumsuman unya ubi special ato ugumon og Diamond Yema special og kini ato ang Paulitos Macaroni Crunch. Salamat kay ninyong tanan nga migamit tapon mo or mikaon mo or nanginom na mo sa ato ang Don Pepe Tablia. Ate Pres! Okay, ang sender na to kalagang lawa. Ato sinder Ate Pres si Dodong Bibot. Bibot. Problema rin, simple naman na yung problema sa iyang asawa, Ate Pres. Kay, kung mulakaw siya, Ate Pres, mo ba sakit-sakit yung asawa?
Oo, paluya-luya, atik-atik ba? Dili gusto malakaw siya. O di siya gusto mulakaw ang yabana o niya, magpasakit-sakit siya, di ko nulihok iyang kamot. Nagduwag scatter pag naglakaw iyang kumpare sa yabana. Nagduwag scatter, nagsugal noon may gatiman. Dukla na dong kay kanang scatter dong, wa ginay ayo sa atong kinambuhi. Kung doon na kay kwarta, mapundo din mo sa imong Gcash, o nga iduwa ni mo scatter, piti yun ka. Hurot yun ang kwarta ni mo. Na akong amigo ati Pres, kuan, scatter yan. Naato siya yung mga tindahan sa mga kuan. Kanan na niya mga sa mga media o sa sari-sari store. Niya. Sira karon. Pero Tungod sa scatter. Tungod sa scatter. Paitan pagka-scatter. O sa dong do? May tagdanan siya nga, let's say the scattered. Ano ba tindan? Urot mo scatter. Let's say the scattered ang tabang. Let's see the scattered. Mo na nga ayaw yun mo patintalan ng mga duwa diya, mga online games, kanang mga sugal-sugal, unsa pa na diya, hangyo lang ninyo. Nga murag lisod yung kay nato buhaton, nga magpatintal taan ng mga duwa sa online. Pwede rin tanaw-tanaw rin magudiyag mga Facebook, mga kuan, pero ayun yung magduwa ng scatter-scatter, unsa pa na diya. Kay maog yun ay makadaot sa atong pamilya, bam! May bunta ka ni mo, Bibot? Bibot, bam. Bibot mo, no? Kuwari ka diri sa New Testament. Matthew 9:21 to 22. Mingon ang babae nga, gidugo ka tabang gitalinugan ang babae lang. Dusi ka tuig. Dosi. Kung mahikap ko lang ang sid-sid sa iyang bisti ni Jesus, siguradong mamaayo ko. Gihikap niya. Milingi si Jesus, ug nakita niya ang babae, ug mingon siya, ayaw kabalaka, anak, ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Diha, dayon, naayo ang babae. Karon. Karon. Ikaw, kasi nga na yung asawa? Kuan, si Inday, Gayang. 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 Ikaw gayang, og tinuod man gani kang masakiton, ing nanay mong asawa, Bibot, nga bisag unsa pa niyang itambal, dili siya maayo. Maong yun. Kaya ang iyahang pagpangalyo po, gadag, limbong. Limbong yun. Silos mo ko na inana, silos. Na masuko siyang mulakaw. Niya plakto niya bana. Niya yung napiyang yang kamot. Dili malihok. Pakut-kut sa buko-buko. Sa kung sa lipsangil. O si tawag nas in English land, cramp. Cram. Bikog. Namikog. Ang mubikog ba? Binhod. Tiil na may mubikog. Ang cram gali. Cram gali ato tiyan. Di ayan na. Sama cram. Na. Priyatong kuha na kung pagumangkon, itawag siya ng iyang anak na babae nga si Anyos, gidanlak. Ha? Danlakan. Ni cram ang itlog? Gidanlakan. Gidanlak po din ang babae, no? Kay unod man di kuno na o tinae ba unsa dapit sa may kili. Balik ta. Balik. Bibot, yan ang imong asawa para na ako, no? Kayo siya pa rin nagpatambag, ako siyang kasaban diretso. Apan dili, ikaw may nikuan, kanang may na siya nga dili maayo. Og masakiton ka man gani, unsa man, muadto tagtambalan, og muadto tagdoktor. Kaya ako misigil mong pahilot, sige pakaut, sige pamasahe, muadto tagdoktor, ato may bawan, kung sa'y imong gibate. Apan sa ako naging gingon, Bibot, naging mga tuon kay pahilot yung kamot, pagtaliko di mo, nagduwag scatter. Kaso nang kay kwarta. Iya pa rin kusukusos ng alabanan, mamasahe na. Oras! Puro na isakto. Puro pa itong hinumulan nga lang. Kusukuso, may pa. May kusukuso, panahe. Kuano, ipangguna na si mula gwerta, May pa may pa itong amigo si BSI bangag sa ilong. Huwag recording, niuli na yun. Ano niuli bangag sa? Tuway hinumulan nito. Mamasahe man mo mga kamot. Mamasahe man tinuod ka nga ni bikog ang imong mga kamot. Kay sa magsigi kag pangalyo po, mura ba ka ng og ato palawman? Mura ba nang sige kunog simban, abot sila mamalikas. Wan asaya. Istorya. Akong kumpare, Anya ako ng ugangan, perting Diyos nuna. Kada simbat to, agad, inig-abot ko, pangmata mo ay mga inatay! Yung mga buwak ko ng mga baldi o yung panglabay. Pangitsa. Sig pangato. Mao na lang to, Bibot, nga sultihe siya. Kung tinuod ba siyang masakiton, ato tra-doktor. Di kag doktor, ato tambalan, sa may sakit. Ato na albularyo. Diyan sa albularyo, si Babida. Ipagoyo dito sa ato suslog. Ako lang ba? Mano, akong kamot. Ano? Dili na ko mangkumkum. Unya, gyud sa mo. Ang una nga, marikado, ato lang hoypon.
Ako ang pasultihon.